Hi guys, good morning. Na ay nagsuroy sa isda magpalit mi kay para naami sud-ani Mio. Si Mio nakakaonan si Mio. Mio. Ang Mio namo diha lang sa kami ha. Siradaan si Mio. Nya gabon kuno nga isda. Labas para Sir Wen. Ha? Ali dani sa sulod ho. Ali. Kita na para daw kilo ma. Unsa man? Bagabon, mga kilo talaga ito ma. Labas. Ulo. Ilang kilo? Sito 30. Kapag ito Isa ka kilo na ah. Sa tanan, rapid na yung bog ito eh. Nang gawas naman ang kinailag. Labas lagi yung kita na. Na nagsipag. Walay baho di ay. Kailan na yung isa ko pang manghat mga. Manghag. Isa ka kilo siguro to kapin. Agoy. Ew. Unsa man, you're so boring, ha? Mag-ready ka kay magkuanta miyo, mag-adto ta sa hingog ha kay na ako'y nakita kagahapon guys dito, veterinarian clinic. Atong idala si Mio doon kay akong ipa susi ni siya kung pwede na ba nila i-vaccine. Magkuan pa ni siya, mag 2 months pa ni siya sa April 14. So, itry na to dito kung pwede na ba sila mag-vaccine or parvo. Then, ato sa dahil ni siya ipa-deworm. Ha? Niyo nga? Dili pa ni siya pwede na i-halo-halo na to doon sa mga dog style kasi baka ma-viruses siya. Niyo? Ano yan? Hindi ka muna punta doon ha? At saka hindi ito pwede na malapitan sa kuan. Pusa. Asa nga sukli? Ito ako ang ibili niya baldi niya. Asa dapat ibili ng baldi? Ako sao man ani mo? Ako, kilo ka. Agoy ginuko ag kilaw na sadta. Ag kilaw ta. Oo, karon na ito yung Lami biya na. Ay, gos. Agoy, di ka pwede. Di na pwede gid kinuo ko si Erwin. Kung ikaw ba mabili din magbayad ba ako kuryente karon na. lagi ako na budalan ka dito eh. Bunalan kagi karon dili gid na pwede makasulod dili daw ang iring, dili pwede nimo. Sus ginuo ko ayaw gid sa pay ayaw sa gid kini kuan na kay agwan taon sa ni nato pila ka kuan nga mahuman yang vaccine dani. Ha? Unsa man kiss mami bi? Kiss mami. Kiss mami. Ha? Ay, di siya na. Gilaka bitaw siya. Kagabi guys, ginuo ko. Katugo na gid siguro ka ito siya naglukluk siya sa akong ilok. Ay, you're so very good kaayo ha Mio. Be good always Mio ha. Be good always. Kiss mami. Kiss mami. Kiss mami. Kiss mami. Okay. Unsa man? Nag-oo lagi ni siya gabi wala. Pwede ba mga ginagabi eh? Adabit man. Doon ko sa tapo. Ay, tayo. Nga nga diya man mo gibutang agoy agka. Malang yung tayo ma. Ha? Malang. Agoy, don't bite ha. Don't bite, ha? Apir. Nag-cry na ba ni siya kagahapon? Nag-cry kami, Don't cry. Agoy, don't bite. Okay, nang langab naman ang niyo. Thank you guys sa inyong tanan daghan jud kayong salamat kay anaa pa mo sa ako ang channel. Ug mahinaot ko nga anaa pa gyapon mo. Unsa man? No. Nya si Sherwin nagkuan siya dani, naglaba-laba siya dani. Agoy nanghi ning kulirog ning gana bagi. Si Daniela ginuo ko nang sawa na sad si Daniela niya kay ang katong anak ni putot nga isa kay namatay man lagi. Isa na lang sa naka ito'y ang diri pero laki na siya. So si Piolo ho, panghiktan na sila. Panghiktan na lang. Ang maayo ni panghiktan lang di ay ni sila kay para dili sila maka duol sa diri sa sulod. Hiktan ko na sila magpalit ko karon sa kana ang pwede pa na dana ang kuan isa ka. Ha? Duha. Tulo ka hikot. Ikaw hikutan ka Mio ha? Hikutan ka? Agoy. Ali din. Ha? Okay, pagkakaon sa gawas. Di kuan lagi to kay nganong imposible na buslot ang sampot sa itoy. Nya, dili ra ka.
Guys, ang dili bitaw gid sa balay, super daghan jud kaayo ang sulom. Hangtod karon. Na imagine ang diri sa likod sa kuan o, daghan kaayo gyapon og sulom. Tan-awa guys, dili man siya ako'y Ginoo ko giunsa na ni ma. Na. Ayaw na ito na. Okay. Dana rana, bahala sana magkalat sana. Dara guys, unsay bot pasabot dani. Itong siya nga sulom. Tan-awa. Diri na sad sila. Kani, unsay buot pasabot dani? Ha? Naalagi ni siya. Ang kani dani bitaw guys, si Sherwin bitaw mag-arrange dani. Siya ang nagpilo-pilo dani. Usahay kana magkuha ko sa habol or tawil akong kwaon dani. Bugnos rag kalit. Ana dayon ana. Nya pagkakuan himan-himan pag makita niya nga kuan. Yaw dayon siya. Kinanglan di ay nga magpalit ko sa comforter. Kaya na, nag-ihi na sa kadani niyo. Hala, nakaihi si Mio dani. Magpalit ko sa comforter kay para iana ra ni siya nako dana. Kay may man tong comforter kay pwede raman iana. Kay bahalag maihi-ihian. Bitsitan una ay hada yung comforter kay bahalag maihian ni Mio. Kay para kung pag-ihi ni Mio dili magsunop dito sa kutsyon. No? Tanawa oh. Mio ha. Be good Mio ha. Agay. Be good Mio ha. Daghan jud kaayo sulom. Diri pod sad tanawa nagsulot si Mio dinhi. Diri kay daghan gyapon kaayog sulom guys. Grabe. Nagkalat jud ang sulom diri sa kuan payag. Itom siya nga sulom. Niya pagawas niya kay ang sulom kay diri man sa iyang kuan. Nag-ana-ana na siya, nagsibangag in taon si Mio. Si Mio. Nya, napadani guys, daghan pa kay kalat dani wa pa ni dani na di mao dani. Yaris-arin sa rin ako kay nag-edit pa sad ko sa video kay kabantay mo sa akong mga upload nga grabe na kay ka-late kaayo no, wala na ko'y upload sa buntag. So, ako pa rin kamutan karon nga ma-edit ni ang isa kay kagapon lagi nagbayad man ko sa kuan utang nako dito ila ni Tinay niya nag-video pud sad ko niya nagkabanding pud sad mi niya ako nang editon karon niya pagka mag-edit na i-upload nako niya nag-chat ko kang utik asa siya na yun siya nga tuas siya sa ilahang balay niya magbayad daw siya sa kuryente niya akong gignan nga ug naay mo extra apili kog bayad kay akong bayron kay 800 man kapin kung naay extra apili kog bayad nagima siya nga 1 kira niyang kwarta. Niya na ko nga kung makahulam ka dito ila Lilin or ila Angging, tingna ko. Kay kung makahulam siya, kung makahulam si Otik, di na lang sa ko aglakaw. Pero kung di jud siya makahuam, ni jud ako mulakaw karon adlaw. Mulakaw sa jud di ay ko karon adlaw kay nakoy kuaon dito sa secret. Abangan ninyo guys. So sa tanan-tanan ninyo, daghan kaayong salamat sa mga suporta ninyo sa amin ni Sherwin. Sana patuloy kayong magsuporta sa amin. At saka si Mio. Ayan. At saka ito ay maraming binigay ni Sir Mosimo Pantuan para sa kay Mio. Unsa man ka? Ha? Ako na ba siyang gitimplahan sa gatas? Hala. So, hala. Be, gusto ka mo tanaw diri sa gawas? Si Kuya nagsoroy si Kuya sa kuan. Gabon. Napagipakapin. Ang baka imo nagitigway? Agoy ba? Agoy giitsa man no sa kilaw man sila kag hinuon. Amang isda di ay. Di ko na nimo. Di sa ka pwede dito Mio ha. Diri ra sa kamiyo. Hindi kay sulong Thank you guys sa tanan-tanan. Ditahan mo ito siya yang kana cellphone ba? Ano yung ba? Na yun si Madam Touch nga kuan nga nagpa hulug-hulugan raw. Wala pa ko kuan ana ang
hulog sa iyahan ni madam kay mo siya nga ayaw lang sa pagkuan karon day kay base napakay kinanglanon unahan lang sa nay mo mga kinanglanon niya sunod-sunod na base mga sunod na daw kuno muto nga wala ko naghulog sa iyahan ni madam unya abangan ninyo kay naakoy kuhaon kay wala pa ko naghulog dito kang madam naakoy kuhaon karon dito sa abangan. Yes, Sherwin, naglaba-laba si Sherwin dahil naglaba na siya. Kahit mo man na iyang talent. Lavandero Eshing. Oh. Na yung mga labadan na. Niya. Kita din lang sa taas. Prinsesa lang sa atas. Ha? Ano saman? Bitaw guys, thank you kaayo ha sa tanan. A few moments later. Karon moadto ko dito sa ilahan ni Mother Earth kay ako ning ihatod ang habon ni Jinjin kay nalimtan man diri. Tapos ang iyahang shampoo, daw kani iyahang feminine wash. Daw kani guys, ako ni siyang ihatag ni Jinjin para ni siya sa kurikong katol-katol. Kung ganahan mo mag-order dani para sa katol-katol sa inyong lawas, pwede na mo mag-PM sa ilahang page, Madre Cure, Natural Madre de Cacao Cream. I-try na ninyo guys para sa katol-katol. Katol-katol sa atong kurikong unya si Mio dani. Mio, ang akong hinubuan iyahang giduan-duan. Maayo rasad nga imuhan ning baho-bahoon ang akong baho Mio. Ang Mio. Bye-bye ha. Bye-bye. Si Daddy to. Si Daddy na to. Nagmariti si Daddy. Sherwin! Alisa! Nagmaritis na to si Daddy. Ako ni siya gisudlay-sudlayan kaganiya guys. Kay mura nagkulis maot ang iyahang balhibo ni Mio. Dili sa ni siya kaliguan. Kay natong niaging adlaw pa man ni siya kaliguan ni Mami Bayot. Si Mio ba ha? Bantay kagid maaman kagid. Imo gini na ni bantayan, isira na nimo kung maglakaw ka kay basin magsulod ang iring diha. Kinanglan nga dili siya na di na siya makakuan. Basta Doon sa iring. Andi ni may pait na sabon ma. Ay sabon na pay sabon diha. Wa na. Andi ni. Kana pa gid aning di Ginoo ko. Di ka kabalog tipid bib nga daghan pa kay tag kuan. Ay, usik-usik ko. Ano man magtipid ta. Putik niya. Sige na. Ag-ari na ko. Bantay begid si Mio na. Ay, Na. sudan ma unya ma. Ay sudan kagid lagi. Okay. Isira ni Dani kung magkuan Ayun ka. na mago. Dali pero maski kuan kay ganyan na. Ang baka man ako ibalhin na ko ma. Sabi sa tabi-tabi, pila ka oras ang tabi-tabi. Sige na, agarin ako. Bantay ba na ha? Lagi, at ay lagi kaya abay ko Mio. Ayaw sana pagkuan na, bahugi. Kuhanin na siya na sa kuan. Kung may tubig akong gibutang dagto. Lagi. Ha? Tulong ako ilalom. Unya na siya pagkana sa mga kuan. Tulo ka kutsara lang nga kuan, katong dugpod niya. Huy, paminaw. Paminaw, na. Sige na, kay agato ko sa ubos kay na ako'y kuhaon. Isda ma. Lagi, isda, unsa pa? Isda daw. Ang bumbira. Aga, aos Bombay. Unsa pa? Nasa balita kayo, ano pa ba? Makagaba, di ka? Gabaan ka? Yaya ako kayo dito mo. Yayay kilid bitaw. Yayay kilid bitaw. Ay, kanina lima palit kanina dua ka bukma. Agpalit kay ko sa kadina. Palit ko karon sa kadina sa iro kay hikta ni sila kay grabe di, para di na makasulod diri sa kuan kay usay lagi nga dili ag kabantayan ag sulod gid diri si kuan katong itoy daw katong kuan si Daniela. Ito ma. Ha? Ang ito gamay itan hindi hita na. Amot lang, panahon lang naon niya. Sige na kay gari nako. Bye. Bye. Happy ta dito sa ilahan ni Mother Earth. Payon kay grabe ka init kaayo Ginoo ko. Ha? Tae. Ay kaon ako. Ato na ta mga manang kay medyo hapon na sad para di ta magabinan. Kay wala ba ko nagdala sa kuan flashlight. Nya naagi butang diri oh. Sticker oh. Ay. Kani man ako kagawad. Kakoy padilyo. Butari. Wa man si Madam Juyjoy. Asa day ka? Ada Juyjoy ke? Wasya nag-upload na siya. Lah, gisakayaan ninyo ng baka, gamay pa. Pas gi kana
Di ka na magdako baka ka na. Ha? Oo, nagamay na. Uy, grabe kay kainit guys. Inom mo kanunay og tubig diha ha? Kay basig atakihon mo. Char. Basig ma-heat stroke. Uy, bitaw, tinuod bitaw na. Ang kanang masobrahan sa kainit kaayo. Ma-heat stroke. Kay ginuo ko akong kauban sa una. Sa trabaho na heat stroke ginuo ko mga manang. Nayatapsing gyud siya. Tungod sa sobrang init. Mao nang karon kay paingon naman og summer. Kinahanglan jud more on water therapy tayo. No? Diyo. Diyo. Dako kang baboy oh. Hala, hapit ang pista diri sa amo jud. Promise. Nya. Na may isa ka kuan. Baboy dito sa payag. So ato na sad nang diskartehan ug mapuhon kung unsaon to nato puhon-puhon. Nya. Abangan na lang ang mga kaganapan. Bitaw daghan kayong salamat guys sa inyong tanan. Daghan salamat. Nay galupad-lupad sa akong naong. Grabe. Sobra kainit. Naay kanding dani. Naay baka. Niyang kana dana. Baboy. Ang gibutang. Dili man sad agpanimaho. Ang ilahang iatch. Syempre naa na sila'y septic tank diha. Nya ang diha nga area kabulang huyan na sa niagi. Nyan harvest na. Gitanuman na sa nilag utro. Sa Kamada cooperative na siya dana nga area. Nya kanida ni lagi. Dili makasulod ang sakyanan nga dako kay ngano. Naaman ni isa ka lubi. Kani. Nya ang dalan baya tan-awa. Oh. Nagbangag-bangag na. Delikado og malubong ang sakyanan. Kagahapon, pagtugbong nako kagahapon, nagsakay ko sa ilahan ni Jinjin. Nya dito ra ko taman sa ilahan ni Cha store. Dito sa Talisayan. Nya naglahos din ko sa Tagbukbuk. Nya chika-chika ming tinay, chika-chika. Na nagyon siya nga adturapan hapon. Nanhapon jud ko dito. Kay gitinuod man gyud niya di ay nagluto man din siya og inununan nga gataan batua daw. Inirito. Pag human akong kaon dito sila tinay, nag-uli dayon ko. Nya pagabot sa Balingwan, napakuha ko ni Rimon. Nya kay wala man si Rimon. Si Jongjong nagkuha na ako. Nya nagpalit dayon ko sa kuan. Ana ang gasolina akong gidala pa yung sa kuan ilahan ni Lilin. Nya pag uli na ako sa Basyo, ginuo ko nasapon ko sa uwat kusog kayo. Itong kagabi, grabe kaay ko kabasa. Nag-duty ka? Oo. Duty gapon kay malo pa. Lagi. Lakan sa tati ang meeting sa kuan Purok. Karon sa Pulmirong Sabado. Pelmirong Sabado karon dani? Oo. O karon Sabado ugma. Unsa man dita karon Bernis? Oo, binis karon ugma Sabado. Ugma ang meeting? Oo, ugma. Lagi. Pwede naman siguro si Sherwin kung ano. O sir, uli na sir. Mag-analang mga tindan. Sige. Kay bas. Ay. Dadto ko ilali kuan. Mama kay nami habol ni Jinjin na bilin. Nya agtugbong din ko pagkuan. Ambot ko na di mao ba to si Utik kay nagpasugo ra ko niya pagpabayad sa kuryente. Murag na amay kuan sa kuan karon no, bayad diha sa kuan. Gym. Bernes. Lagi gihak magputol na sad. Kay lahi diri sa amo diretso putol. Walay disconnection, putol diretso. Mao nang maniguro na lang din tagbayad. A few moments later. Ang brownie namo di. Mami guwapa. Agoy, guwapa kuno agoy ha. Agoy, guwapa kuno. Ha? Wala mo.
Sa Kagoy, Ginoo ko. Ayaw kalimti. Kakoy Padilyo, pagka-counselor sa Balingwan. Mga taga Balingwanon, ayaw kalimti. Ryan Makaya for counselor. And also suki sa akong bahog. Tori Moro Wawi. Diara ang imuhang unsa ni? Oh. Oh. Diara. Oh. Diara. Agree. Oh, Diara, imuhang kuan. Diara. Gay. Unsa man mo dani? Nag-operasyon? Ha? Unsa ka diya? Dahan di kay labunon di ay? Isa na labunon? Ha? Labudog? Dera Gino? Unsa yung sudan? Wala. Inasin nga? Ah, nagasin mo tamban? Tamban ba din niyo? Di mi tamban. Malansi. Ang malansi. Ala, nganong dirty look naman itan-awon inyong kuan. Magoy. Ngano man ni? Nay tubig kusog. Ah, wala gisungsong dani nga tubig dajen. Ha? Wala. Ate from California, ang imuhang kuan, di ara. Ang iyahang baldi, baldi, di ba ni baldi? Tab. Lah, grabe kabugat ni kayo basing mabalik ning kuan dani oh. Tanaw tani ate basing. Di ba ni gabok dani? Hala, murag gabok niya siya oh. Ay bag-o masiguro ni siya nga kahoy gibutang nila. Hala na pa ko Jen. Nangwa mo pa ko. Amo nangwa pa ko. Gino ko grabe ka kalat sing kay dani eh. Mege. Aman si Mege nag-eskwela? Oh, nag-eskwela dahil si Mege di ay. So guys, wala si Mother Earth kay Kadros. Ah, daw si Mama Guli Jen. Unya? Hala na inyo ginamos di ay? Hala daghan kay sila ginamos guys. Mami guwapa. Mami guwapa. Tinuod ka? Oh, Ayaw gikog ilara. guwapa kayo ka. Wala day mo kanon. Don't know. Ah, insakto ra day inyo nilungag di ay. Ha? Muna, very good kay si Reluna guys. Kay nagkuan siya. Nang nus-nus siya sa salog. Unta kanunay, ing-ani. Kana hinlui. Kaya nga no, nindot kay tanawon ang balay. Nga limpyo. Maskin o kawayan lang ang salog. Basta limpyo. Nindot jud tanawon. Napay mga kiki dani ho. Kani akalimpyo mani adani. Ako nang baruasan na. Patsada tan-awon. Oh, very good kaayo. Ang inyong balay dito Reluna simento na? Ha? Wala na ako nakaadto dito sa ilang ni Utik sa ilahang mansion. Ang tugbong ko kay na ako'y kuhaon sa Abangan. Tagnaa guys kung unsa na po'y kuhaon nako ug asa dapit nako kuhaon. Di ba? So, abang-abang na lang, abang-abang. Ay, walay suga diri sa kuan pa no. Asa? Ang diri sa gawas walay suga da. Putangan na nako. Ang kani Dani? Oh, nanay suga. Hayag na ni Dani paggabi na. Gabi, magkamakan ni gabi. Gabi. Kano sa pa man mo nagipalitan? Gahapon. Aw gahapon sa nimo gi Bong na ko. palitan. Nakadawat na si Papa sa Gracia, mao nang karon higda-higda sa siya. Okay. Mi, Unsa may kuan? tawag ka na Inday. Okay, please mami be please. Agpas, please si mami be Mas mama niya. Agpas. Agpangumpra siya. Please, Si Bibi Dani di ay, ha? Kung ali please. Agpas please, please. natulog man daw si ako. Kung si Dinirito man lang nga. sa duwa ka bukit. Dinirito mo lang ginamos ano.
Pinirito na ginamos. Ang sudan. Unsay natunog sa lansang? Da. Nganong natunog man? Kundat-kundat lagi ha kay ako'y na. Ug mahimo lansangan ko gilagi na inyong tiil lagi. Mas oh, kaysa matunog ka mo, may pag ako'y maglansang sa inyong tiil. Mi. Abog Inday. Ali dini. Asa si ako natunog? Ito sa katong kahoy. Adapit nga kahoy. Ito kahoy. Bakit pulakan. Ito lang uga siya. Plato. Meme. Ang sa bangko. Ito. Ali dani. Asa dapit si ako natunog sa lansang? Tindog Ito pag sa Ito sa marang. nag-eskwela di ay. Nag-eskwela unya naabot dito sa Kamarangan. Dito naman sa pulakan ko. Pinanguga siya plato. Nanghugas si ako sa plato. Unya nga nang natunog man. Ilang serias. Kuan man naman. Laman siya kabansay na nailang sang. Kinsa man sa plato ang gihugasan. Sa mga maestra. Ngano di ay naidagan lansang dito di ay. Sa amo. Sa aso. Baba. Unsa man nagtiniil di ay? Nagsililas. Agad naman na po. Uy, lansang. Uy, dili sa oskula. Sa Nah. kuan man sa balay. Balay dito. Ali dini usay sa balay asa dapit nga balay. Ay, dili. Dapit natunog man di ay. Ay, klaro na istorya. Gana bagi pagsuntuka daning mag-reporter nga dili man kabalo. Nasindoy man. At si Amay na. Ay ali dini amay, mas maayo ning si amay ato pangutanon. At pag si Amay na tulog niya. Kamot sa lansang dyan eh. Nasubraan gid mo sa kundat dinhi di ay nasubraan gid mo sa kundat kay pati kamot natunog. Ali dini. Dar, karon lagi pati kamot natunog. Nasindoy pumunta na. Dapit natunog undoy si amay. Dato. Dapit. Dato gawa. Karon pagdali dini amay. Agpas. Asay natunog ang kamot sa lansang? Kani? Ang natunog asa man? Gana bagig suntuka dani. Ingon siya kaganiya. Ito no. Asa man si ako natunog? Tiil. Sa tiil na. Tiil na. Buwa ka ba't nag-ianga man siya. Ay pagsabaay kay si amay ang magistorya. Asa dapit si ako natunog sa lansang? Dito sa kilangan. Ngano natunog man? Julilas man to din. Tapos giubo din ito. Julilas dayon. Ay giatot nganong gihubo masad ang sanilas. Unsa man gibuhat diay niya naglantap-lantap? Ha? Ito sa plato sa eskulahan. Ay giatot ng plato sa eskwelahan giugasan unya natunog sa lansang dayon. Bantay gid mo lagi nakuha. Unya ikaw natunog ka wala? Unya ngano man ka nag-eskwela? Nga nag-eskwela man si ako. Na, wala man ang espiritu siya ako. Sinman. May si ako. Narinig siya. May class. Siya nag- na naman ilang klase. Agi mo nag-eskwela mga agi karon lagi nagdung daghan gyud kay mugsala karon adlaw lagi. Na, wala man ang klase. Naa may klase amay or wala? Oo. Unya ngano wa man mo nag-eskwela Ginoo ko kagana bagi dani. Pero ilahutan din siya may. Nay na TV nay. Abi lang. Ako giahak agtawgon dili agtubag nagunsa man na sa CR nagpuyo ay sa CR kadugay makasulod ka diha sa bahol kaganiha ra man ni sa pag-abot nako ali dinhi Kanina, ma. agpas daghan kay magsala nako karon ha nagpatong-patong na gid inyong sala ha Pagkuhan na kay maligo ka. Kalaway sa piil. ha Kalaway sa piil. karon lang asa man ang tunok ha asa man ang natunok ali dani ali dinhi agpas ali dinhi agpas nganong natunok ka man Naman daw kidnapper dani. asay nang hugas sa plato unya nganong natunok man Tunok ng hugas. nagunsa man day ka nga naghugas dagan-dagan unya naunsa man sad ni imong siko Di ko na ni Mimi gitukulod ko. Wala ko yung ay giatot kamo unya magtinuklura ta dani karon kay para mga bungi ta dani ron kulod. ha Ay, kaya mami, wala na ako siya. Gitukulod, hindi mi
Puro mo mga bahot. Puro mo mga bahot. Ara ng tiil nga natunok di. Natunok. Ama na na. Itudlo. Asa na na. Pilas. Siguro gamay kay. Asa. Ilansang ba yan na? Agkabuang. Kuwag lansang dito ay Mimi. Daw martilyo. Ilansang na lang ni natog. Itong 4 alansang. Oo. Di gyud katong lumiro 5. Hindi daw kagawas. Nagtiniil sa day siguro ka. Hasta yung mundo eh. Ah, grabe po din nga lansang nga naglusot sa nilas. Laro ko dami sa sulod. Na? Sige kipang lansang tamo karon kanang tiil ninyo tanang iusa ko na sa isa ka lansang tan-aon talagig. Napay makalugnog. Naunsa man ni siya di ay nga pagkahitabo ah. Kasakitan, oo. Ha? Ha? Hindi. Anong lansang di? Naunsa ni siya? Giunsa ni siya? Ako. No, wala kaya ako na nagtuklot. Naginalaman ko. Na naginalaman ka na si kuwan Lola. Si Lola de. Naginalaman ka nagtuyok din. Pagkuhan na yung nagdagan mga pagtuyok. Dagan at tuyok. Mura din na nag-Miss di ay. Kaya nga nung nagdagan at tuyok. Nagituklad masad ko ni Mimi. Nagpagginalaman ako. Nagtuklad. Wala kaya kayo takliod. Gagitawaan pagid ko ni Migi. Ang gisaksak. Madag ka na kaya. Daggan na kay nadamay ning giahak nga report. Unsa man gid si Migi, si Saksak or si Mimi? Migi. Yak to. Suntukon ko na yung mga agoy tingali gid kamo ha. Sa sunod ani dinhi na ilong na mabungi ginang ilong nga na. Ha? Anak tumag si Ikaw naunsa man sa kadana ha? Naunsa man sa kadani? Bantay gid mo ha, bantay gid mo. Guy kini mga bata ah. Agka nga tunok sa lansang. Pati kamot. Napati kamot agka tunok. Hi, di ay. Hi. Hi. Nauwaw o rin si Damiana. Kusgi na pa. Kana lang kay para sinaw ang salog. Kay kahayahay ra tan-aw sa salog nga limpyo. Bahalag ingani ang atong balay basta limpyo kanunay. Nindot ra gihapon tan-awon. No. Kadagan man kay danang nga labunon din. Ha? Ilahan ni. Apila mama? Napalitan na dahil ni Papa ang kuan katuang atubangan sa suga. So hayag na siguro kaayo unya. So thank you guys sa tanan daghang kayong salamat sa inyong suporta sa tanan. Wa ka nang magpako din? Kanos Mami, mangluwa. dali ra man naag kuan. Dali ra man naag Mami, mangluwa ka. Dagat ako kuha. panguha daw matunok sa lansang kay ilansang ko na inyong tiil. Damay na sa si Migi, damay si Saksak. Pati sa kadyo. Bantay gid mo nako gyud. Sige. Pagsali mo gara-gara. Hi. Hi di hi. Hi. Marin sa Ah, so kauwaw man. Hi. Sige na. Wala gyud siya na. Wala. Then bini. Unsa man ni Dani Migi? Unsa man ni Dani mo? Kisay nagtagay diri gabi pa. Sila ni bata ni Dampog daw. Sila momong. Kusog man kay uwan kagabi giahak katua. Lagi nga ni. Pag May uwan din eh. wala gani uwan. Aghapit unta ko diri. Agay kay tugnaw naman kaayo. Nya wa ba sa nina diri. Kahurot nila So sa ana. isa galong mo. Nabuhat man daw sa amin. Nya Ang muli, gibiyaan tama na ila ding ding ding. nya abre di ang tindahan ni Mother. Abri man. Na ba sige pang unsa? Dali na sa pusok. Tanaw na tong tindahan ni Mother June. Uko na unsa man ni Dani nga nag kalatsing man kay ni Dani. Ay ugma na ko guys mag-reveal Dani sa iyang tindahan ni Mama kay kuan man mangumpra man siya.
Namay daghan sulod sa iyang tindahan oh. Napay daghan sulod. Pero iya mga kape, wa na. Autuara ang kape niya. Tanawa. Lahi man nga kuan, lahi man nga kamera kay iana nimo kita naman tanan kay wide man kaayo. Mo ni ang iyahang update sa iyahang tindahan karon. Hoy! Mimi! Kinsay nanguha dinhi sa tindahan? Ay, wala ko. Kinsay nanguha? Wala ko. Kinsay nagkuha undoy? Ha? Siya. Ay gi. Usa gikuha ni undoy di ay? Ang puta na niya. Unsay gikuha? Mahulog sak. Wala ko. Wala ko. Mahulog ning gamaya ni. Ali kisa ni Mami Bi. Kisa ni Mami Bi kay kato na ko di. Oo. Kisa ni Mami ba? Di ba ang good na naman? Ika na. Layo ko kerte, mami. Ay kwarta unsa amang kwarta? Kisa ni Mami Bi. Hi, guys. Hi guys. Ala guys, nahulog na guys. Hila ko na, mami, yo. Wa man di man na maghilak. Hilak bagod na ah. Isog man na ah. Thank you guys sa inyong tanan. Kisay nagbuga dahil sa kahoy pa? Ang lagat to kay lalilin. Thank you guys.